kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 10, giuluhan og ang iyang buluhaton. Ang atong teksto makita sa Mateo 19:26. Nagaingon, sa tawo dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Kapaglaom, halandumon kaayo kadto nga kaagi, matud pa ni Elizabeth. Dugay na namo nga giplano ang biyahe ngadto sa Ehipto. Apan tungod kay adunay kanser ang akong inhan, dili kami sigurado kung madayon ba kini. Apan nahitabo. Dito na kami atubangan sa mga piramide. Nangadto kami sa akong inahan sa mga kamelyo ug naglingkod kami nila samtang sila na nagluhod. Apan sa pagtindog sa mga kamelyo, mas taas ang akong gilingkuran kaysa akong gituuhan. Makahadlok og gamay. Wala gayud ko kahibalo kung unsa kadako kini nga mga hayop hangtod nga nakasakay ako sa usa niini. Si Jesus migamit niini nga mga mananap. Ang labing dako sa Palestina sa pagpatinaw sa kung unsa nga paagi kita maluwas. Una niya nga gisgutan ang kalisod. Dayon ang kaimposible sa pagsulod sa dato ngadto sa gingharian. Maasayon pa sa kamilyo paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Mateo 19:24. Si Jesus naggamit og hyperbole, usa ka gipasubrahan nga sambingay. Ang uban misulay sa pagpagamay niini nga pagtulon-an pinaagi sa paghubad sa lungag sa dagom isip usa ka gamay nga ganghaan. Apan niadtong panahona, walay timailhan sa maong kahulugan o kini nga sugyot sukwahi sa konteksto sa bersikulo. Si Jesus nagpahimatngon kabahin sa kapeligro sa dili pag-ila sa atong dakong panginahanglan. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang mga tawong dato moay gituuhan nga labing gitapanalanginan sa Dios tungod kay daghan man sila og kabtangan. Ug makahimo man sila paghatag og limos sa mga kabos ug makahatag og mas daghan nga panahon sa pagtuon sa kasulatan. Ang mga tinun-an nakuratan pag-ayo. Kung imposible galing alang sa ingon kabulahan nga tao ang pag-angkod sa gingharian, nan, kinsa lang man di ay ang maluwas. Kapaglaom, si Jesus nagtudlo nga ang atong kaluwasan dili pinaagi sa atong mga naangkon o sa atong posisyon sa katilingban. Ang pagluwas iyang buluhaton dili ato. Ang adunahan, ang maalamon, ang kusgan walay usa kanila nga makaangkon sa langit. Ang mga bulahan kinahanglang magmatngon nga ang ilang kadagaya dili makapahilayo kanila sa gingharian. Kay alang sa matag tawhanong binuhat, bisan unsa pa may kahimtang, ang kaluwasan imposible. Apan alang sa Dios ang tanan ng mga butang mahimo. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat nga ang tanan walay imposible kanimo bisan pa ang pagluwas kanamo nga makasala. Tabangi kami nga magasunod sa nga matinumanon sa imong makasugban ug tabangi kami nga makasulod sa imong gingharian. Sa ngalan ni Jesus. Amen.